Usa ka 8 anyos nga batang babae o grade 2 pupil ang wa nay kinabuhi nga napalgan sa mga otoridad human kini nahulog sa usa ka kanal sa Iligan City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Kini ang aktual nga rescue operation nga gipaygayon sa mga residente sa barangay Pugaan sa Iligan City. Human nga gikatawong adunay usa ka batang babae nga 8 anyos ang naanod sa kanal sa maong barangay. Kagahapong adlaw sumala sa una nga nakaresponde nga usa ka habal-habal driver nga si Benji. Nakita pa kuno ang bata uban ang mga classmates niini sa Bipat Outpost nga nagkaon sa ilang paniudto. Gi-report sa grade 5 pupil nga igagaw sa biktima nga nahulog ang tsinela sa bata sa kanal ug gisuwayan kuno niya kini pagkuha hinungdan nga nahulog ug naanod sa sulog nga tubig. Ito di amba ko dia. Gamay nakita na ko na. Ni urlod na gyud dinamtabang. Suko ang asawa kay bisig maapil ko kog ano. Pakya sila nga makita ang maong bata. Hantod na lang pagkagabi busa nagpatabang na sila sa mga personahe sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ug Philippine Coast Guard. Karong buntag gibalikan sa otoridad ang maong lugar kung asa nahitabo ang insidente. Sumala sa maestra sa maong bata, estudyante niya ang biktima sa grade 2 ug naanda na niini nga magtambay sa lugar panahon sa ting paniudto. Kuan man gito siya nga bata mang gamay man ba, diyan gaan then dali ra siya nadala sa tubig, dala sa kilid. Every hapon man gud man kay usahay man gud kanang maayo ang tempo kay magkuan sila dara, magtambay kay magtiwas silang pagkaon. Pasado alas 3 sa hapon adlong Martes, gikumpirma na sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office nga nakita na sa mga otoridad apat ang lawas sa batang biktima sa usa ka sapa nga sakop na sa barangay Tubod sa syudad. Wala pa miluwat og pahayag ang ginikanan sa bata. Lesson learned po ta ba nga inaana di ay nga di ginato pasagdal atong mga kabataan nga inato karong nahitabo so kung kuan ato yung paula tong anak kay di pa man gid siya under pa man gid sa care sa mama. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.